Hello! Good day everyone and every all. Welcome to Mama Ju's channel. Karon guys, maghimo ta og sa Bisaya pa. Linuyang unya wala man koy alho diri guys, wa koy alho og lusong. So ato siyang i-ano sa atong food processor. So start na tayo guys. Ito may banana ako linungag. Yan, ato ibutangan atong banana diri guys, nga boiled banana. Dayon ato ibutang ang atong coconut guys with sugar na ito. Yung ginamit ko guys is yung dried coconut kasi walang fresh coconut dito. Tapos ako siyang gi-microwave. So nahumok siya guys. Then ako gibutangan ng sugar. So ito akong kainin din guys. Ayan, nilagay na natin dito sa ating food processor. Start na tayo guys. Start na guys. So ating ilagay lahat ang atong coconut guys. Coconut with sugar. So, ayan na guys, oh. Ano na siya, linuyang na siya guys. So, ato na siyang kuhaon guys. Okay na siya. Ato siyang ibutang sa atong plato. Lamig ng kape guys. Oh, ano lang, 5 tapok. Ayan, tag-5 tapok lang na siya guys. A few moments later. So ito na guys, ang ating linuyang na saging. Tapos, of course, ang atong coffee guys. Kain na tayo. Linuyang. Parisan og kape. Ayan, kape og linuyang guys. Ano na tayo guys. Parang sa Pilipinas good guys. Ayan. So thank you for watching guys. Please subscribe, like and share. Mama Jo. I love you all. Mamwa. Bye-bye! Kain tayo! Please subscribe my channel guys! Please like and share! Mama Jo!